Para sa mga surambaw, magpamanihan ta. Mao ni ang location. Diri na tayo butang. Sa Macao na lang. Diri na tayo butang itong next drop guys. Sa Macao na lang. Gay ka. 100. Surbol. Next drop na to guys. Diray. Itong pinaka-last guys. Pinaka-sayo na eh. Pinaka-last na to drop sa karon. Diray na natin butang. Andrew. Pira ngayon nila. Pila ba? Sim. Oo, nandito pa naman. Ay, nakauna. Nakauna yun. Basta ba ay? Kare kami. Salah. Wait lang.